title is dedicated to Nelfa, Jeffrey Cabalas and Nelfa Cabalas. Natukay ang ngano Jeffrey, natukay ang kay nahubog sa tuba nga iyang iyarong. Nagkatawa ang asawa sa porma sa iyang bana. Gitabangan hinoon siya katawa. Naon sa Jeffrey Cabalas, nganong nikalit kagatukay ang gikuyawan hinon ni mga kauban. Nangatawa silang tanan, pagtarong diha dong Jeffrey, aron dili nakamatukay ang kay ang imong mga kauban. Tingalig mahubagan walay kabutan. Jeffrey, maluoy ka, ayaw na diha o katukay ang kanang tuba nga imong ganahan. May paisulod o botelya, himuong suka aron makakwarta. Malipay pang imong asawa, kay aron magkatawa si Melfa. Dunay sideline na mong duha, maglabing-labing na mos kusina, kay daghan na unya mo kwarta. Mauto ang akong gikumpos para sa managtiayon. So hope you like it. This is Kantayo Beth. Okay, love.